Dalay ko ng Dios nining adlaw mga igsunan, padayon ng atong broadcast, pinaagi nining atong programa Dala ni Hesukristo. Ako nagapasalamat padayon sa inyong pagsunod sa atong programa bisan pa man igsuon nga diin kini gikatugot sa Ginoo nga mga panahon nga diin kita makahimo sa paghatod serbisyo diha kaninyo. Pinaagi nining atong programa binisaya nga wali igsuon. Nga diin doon na tayo daghan nga mga kaigsunan nga naglisod in taon pod og sabot sa English ug Tagalog apan ato ning gituyo nga ginahuna nga magawali ta sa dili man 100% nga Bisaya mga kaigsunan pero nasayod ko nga 100% kini igsuon nga atong ikahatag sa atong mga kaigsunan serbisyo binisaya nga wali. Ako nagampo nga sa kanunay kini igsuon hatagan og suporta sa Ginoo pinaagi sa iyang mga plano nga ang iyang pulong iwali sa tibuok kalibutan. Nining adlaw padayon ang atong mga pagtulunan nga din atong hisgutan nga nagaingon higugmaa si Hesus labaw sa tanan. Muni siya ang mga butang nga maghatag nato karon og dako nga pagtulunan sa atong kinabuhi. Tungod kay ang kinabuhi sa tao no kung aton tan-awon igsuon naagi mga butang nga iyang ginahigugma. Naay mga butang nga iyang ginauna, no? Moy ginauna sa iyang kinabuhi. Nya dayon mo na siya mga butang nga diin igsuon atong ihatag kaninyo nga pasidaan nga ang Biblia nagsulti nga gawas sa Ginoo no siya lamang ang atong unahon. Siya ang atong higugmaon labaw sa tanan. Kung imong basahon mga kaigsunan diha sa Marcos kapitulo 12 bersikulo 30, nagahisgot ang Dios sa bug-os nga paghigugma. Busa kumuing kag bug-os igsuon usa ka gugma nga walay kulang. Usa ka gugma nga imo gayon nga gipahinungod ngadto sa Ginoo ug siya ang pinakalabaw sa imong paghigugma igsuon. Ang pinakalabaw mao gayod ang atong Ginoong Hesukristo. Imo makita nga ang Biblia nagasulti nga ang atong paghigugma ato gyud ning ipalabaw ngadto sa Ginoo. Ngadto gini sa Ginoo nato i-address. Ipahinungod nato ni ngadto sa Ginoo dili sa mga butanga niya sa kalibutan. Kay matud pa sumala sa balaang kasulatan no nga nagaingon siya ayaw higugmaa ang kalibutan ug ang iyang mga butang niini. Matud pa sumala sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 15. Nga kung imong tanawon igsuon dili nimo angay higugmaon ang kalibutan ug ang mga butang. Busa ang atong pagtulunan karong adlaw higugmaa si Hesus labaw sa tanan nga mga butang. Siya ang tanan igsuon. Busa ang Kristohanon mao kini ang angay natong hinumduman nga ang Dios masuko siya nga diin kun ang atong gugma ato ning pagawagtangon. Pinadayag 2:4 siya mahimong kabatok. Siya ang atong mahimong kaaway. Masuko siya sa ato kung atong biyaan ang atong paghigugma. Kadung unang gugma mga kaigsunan. Sa gusto sa Dios nga ang atong paghigugma dili sa mga butang, sa kalibutan, dili sa bahandi, igsuon, o dili sa imong panginabuhi, kundili ang imong paghigugma diha gayud sa Ginoo. So ay atong ikabaylo ang atong Ginoong Hesus sa mga butangan niya sa kalibutan. O dili nimo masakripisyo ang imong pagpanarbaho tungod kay ang imong pagpanarbaho imong giila nga kini mas labaw kang Kristo. Makaingon ka sa imong usahay sa imong kinabuhi igsuon nga kung wala kay trabaho di po ka mabuhi. Pero ang pangutana igsuon si Kristo man ang naghatag sa imong kinabuhi. Okay ba sa imong kinabuhi nga ang imong panginabuhi imong unahon unya si Kristo mawala hinuon sa imong kinabuhi? Mga higala, mga kaigsunan, kung doon na may mga butang nga imong gitinguha, wala ta mag-ingon nga kini salaal lang kanimo kay doon na tay mga panginahanglan sa matag adlaw kay niapata sa kalibutan na puno sa mga panginahanglan. Ilabi na sa mga kaigsunan nga daghag mga anak, nagpa-eskwela sila mga anak mga kaigsunan usahay mo nang atong mga panginahanglan. Pandili nato himuon nga kana siya nga mga panginahanglan
kana siya nga mga tinguhag pangandoy sa imong kinabuhi, mao na siya imo ilis. Mao na siya imo puli sa imong paghigugma ni Kristo. So dili na pwede igsuon og higala nga pinaagi sa imong tinguhag mga pangandoy sa kalibutan si Kristo Jesus nahimo na hinuon siya nga imo na hinuon siyang gibaylo niini. Imong gisakripisyo si Kristo tungod sa mga butang, imong gitalikdan si Kristo igsoon. Pagkadaghan sa mga tao nga nibiya sa pagpangalagad, nibiya sa simbahan, sa ilang mga ministeryo o tungod og alang sa ilang mga tinguhag pangandoy, apan dili na mao igsoon. Sa akong kinabuhi igsoon na tao ko nga pobre nga tao. Dunay mga panahon nga sa akong kabatanon, 2 ka bulan wa ko gitag bugas sa among balay, puro mga lagot mon. Apan malipayon ko igsuon ni adtong panahon kay akong nakita nga si Kristo nagihapon sa atong atubangan nagapadayon igsuon sa pagsuporta bisan pa sa atong kinabuhi o gininhawa. Dili pwede nga tungod lang sa imong mga pangandoy kay naa ka sa makalisod imong ibaylo si Kristo. Naay mga panahon igsuon nga nanarbaho tag Cagayan sa akong pagkabatanon, igsuon pag-abot sa Cagayan wala may tarong simbahan, no? Dili man ko katarong simba tungod kay nangagalon man ta. Sumutong uli ta sa atong Pinoy-anang natawhan, dito sa atong natawhan nga dapit igsuon dito atong trabaho kay wala man tay isaktong grado o profesyon igsuon nanarbaho ta pinagi sa mga pagpamuo o pagpanguma. Apan dili na siya mo hinungdan igsuon, no? Nga ato ning gikaguol kun dili igsuon. Ang buot na kong ipasabot nga kung ang imong trabaho mo hinungdan nga masakripisyo ang imong pagpangalagad sa Ginoo, biyae na. Ayaw nagkupti igsuon kay matod pa ni Kristo si bisan kinsa nga mawad-an sa iyang panginabuhi tungod og alang kanako makakaplag hinuon. Munay timan-an nato mga igsuon nga gusto sa Ginoo nga imong isakripisyo ang kalibutan tungod sa Ginoo. Dili kay imong isakripisyo si Kristo tungod sa kalibutan. Nga ang mga tao usahay wala makasabot nga kung ikaw nakabaton sa gugma ni Kristo igsuon karong adlaw, imo gayod nga barugan nga si Kristo gayod wala na lain nga mga butang nga makapuli niini. Na nga dili kayo nato makaplagan ang gugma nga tinud-anay sa atong kinabuhi kun ang atong mga pangandoy sa kinabuhi igsuon ug higala na apirmi sa atong atubangan. Ang imong kanunay nga buhaton igsuon, si Kristo ang ibutang kanunay sa imong atubangan. Apan diha sa imong pag-atubang kaniya, ayaw pagsigig lingi sa wala og tuo kay basin unyag maunlod ka. Matod pa sumala ni Kristo, tutok ka nako, no? Diha kaniya kita makabaton og kasiguruan og paglaom. Karon, unsaon nimo pagpasundayag, no, sa gugma nimo ngadto sa atong Ginoo Kristo? Unsaon nimo pagpasundayag nga diin makaingon ka nga ikaw nahigugma o ako nahigugma kang Kristo Jesus? Ang balaang kasulatan mga kaigsunan nagaingon nga ang paghigugma sa imong isig katawo kini mao'y usa ka pagpasundayag sa gugma nimo kang Kristo. Kay si Kristo gugma. Muna nga kung imong ipakita sa Ginoo nga nahigugma, di lang sa pulo nga moingon ka nga ako nahigugma nimo Ginoo, ako nahigugma kanimo Ginoo. Apan wala nimo himua ang paghigugma sa imong isig katawo igsuon, dili na pwede nga klase sa paghigugma. Kinahanglan matod pa sumala sa balaang kasulatan Juan kapitulo 14, 34 ug 35, kinahanglan maghigugma ay ang usag-usa. Kini mao usa ka bag-o nga sugo. Dili siya matawag nato nga bag-o tungod kay igsuon sa daang tugon gisugo naman sa balaang kasulatan nga maghigugma ay. Apan buti pasabot ni Kristo igsuon kini bag-o alang sa matag usa kanato tungod kay kini nga gugma usa ka gugma nga Kristohanong gugma. Nga imong ikapasundayag sa Ginoong Hesukristo
nga diin ikaw nahigugma kaniya kun ang imong paghigugma naa sa imong isig ka tao, isig ka magtotoo. Wala ni pili igsoon, no? Dili kay higugmaon nimo katong nahigugma ra nimo katong imong higugmaon katong imong mga higala, ang imong higugmaon katurapon imong giangayan nimo. Dili ka mahigugma sa mga tao nga di ka ganahan nila, dili na pwede igsoon. Ang paghigugma sa atong Ginoong Hesukristo matod pa ingon si Ginoong Hesus sa Juan 13:34 o 35. Mga kaigsunan, kung doon na mo Biblia, inyo ning pagabasahon. Inyo ning basahon tungod kay gusto nako igsuon sa atong programa nga kamong tanan o kitang tanan magbaton og Biblia. Muna nga usa sa atong programa igsuon, no, ato nang gipahimuslan nga ang pagsulti dinhi igsuon mao ang paghatag og teksto kaninyo aron nga diha karon sa inyong panimalay igsuon magbaton gyud unta og Biblia. Dili lang pinaagi sa pagpaminaw kundi matod pa sa balaang kasulatan magtuon og mubasa gitag Biblia. O kana mga kaigsunan, doon natay mga pagtulunan unya nga atong paghisgutan na. Apan akong gidasig nga sa matag teksto nga akong ihatag kaninyo, no, pananglitan sa Juan 13 versikulo 34-35 o basaha igsuon. Nagpamatuod nga ang imong pagpasundayag sa gugma kang Kristo pinagi sa imong paghigugma sa imong isig katao. Higugma ang imong isig katao aron imong mapakita nga ikaw gayud igsuon na higugma sa atong Ginoong Kristo. Pero kung di ka mahigugma sa imong isig katao, mga kaigsunan, dili na kapamatud-an ang imong kinabuhi nga ikaw nagpuyo diha sa gugma nga labaw sa tanan diha kang Kristo. Now, ikaduha igsuon sa mga pamaagi nga ikaw makapasundayag sa imong paghigugma kang Ginoong Hesus nga makaingon ka sa imong kinabuhi igsuon nga si Kristo ang pinakauna ug pinakalabaw sa imong kinabuhi. Hinumdumi nag-ingon ang Dios higugma ang imong kaaway, no? Higugma ang imong kaaway sama sa imong kaugalingon. Bisan pa mga kaigsunan, no, sa balaang kasulatan sa Levitico kapitulo 19 bersikulo 18 nag-ingon ang Dios nga higugmaon ang atong kaaway sama sa atong kaugalingon. Na nga atong hinumduman sa atong kinabuhi mga higala nga diin ang atong paghigugma sa atong kaaway mao di ay kini ang pagpasundayag nga si Kristo ang atong gihigugma labaw sa tanan.